Gisubay sa Brigada Action Center Team ang pasangil sa 19 anyos nga lalaki nga gikulata siya sa Chief Tanod sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Uban sa duha ka sibilyan usa niini gikatahong nagpaila nga pulis. Base sa pagtaho sa 19 anyos sa Brigada Action Center niadtong miaging Domingo, Pebrero 9, kalit lang mipatimaw ang mga suspek o gipugos siya sa pagpasakay sa van o gidala siya sa usa ka balay nga ang tag-iya nini maoy na masangil kaniya nga nangawat. Giingon gitabangan siya og kulata o gikuhaan pa og video o gipugos sa pagpaangkon nga siya maoy nangawat sa relo. Idawon ko diri sa brigada kay gikulata ko ni Norbeng nga hipi sa Barangay Tanod diri sa Dumlog. Nga gibig ako na sa San Pio Village. Gidala ko dito sa Di Kapisuan, gikulata ka tong nagpaasig nga pulit. Gikulata ko gipugos ko paangkon sa sud sa Di Kapisuan balay. Auto ning angkon lang ko para madala ko sa police station aron mahusay. Human sa pagpangulata, gidala siya sa Talisay City Police Station. Giingon sa gihapon gipugos siya sa pagpaangkon nga siya nangawat o gipugos usab siya nga musaad nga ibalik ang relo. Hinuon wala ra sab siya gitanggong kay walay ebidensya o wala siya maaktuhi nga nangawat. Giangkon sa 19 anyos nga lalaki nga grabing trauma ang nahitabo kaniya sa pagpangulata. Gusto karon sa 19 anyos nga malimpyo ang iyang pangan. Giubanan sa Brigada Action Center Team ang 19 anyos ngadto sa Barangay Hall sa Dumlog, Talisay City. Gikatakda nga sa sunod na nga mga adlaw magatubang ang 19 anyos ug ang mga suspek. In the heart of changing lives, si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu. Music and News Authority.